Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y kasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Pagtuon World. It comes with 3 vertices and 3 sides. It is known to be the most important shape in engineering and the most effective tool in architecture, which are used in the design of buildings and other structures to provide strength
and stability. Every day, everything that surrounds us include triangles. In Christianity, the most popular triangular formula is the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit united in single Godhead. In honoring God through marriage, there is an equation that plays a vital role in strengthening love and establishing stability. The three-part equation, the X going up towards the one above, the Y ascending to the one on top, and the Z, the supreme being, the source of love and light, the one who gives the strength to the covenant, power and light to the commitment of a long and lasting relationship with only one purpose, to glorify God and to create a household of faith here on earth. Committing to each other by His word and from our hearts. We will be a family. In a house it will be a home, and with faith we'll build it strong. We'll build a house full of faith that together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in here we'll grow, and the whole world will know we are a house full of faith. To be a family, we've got to love each other at any cost, unselfishly. And our home must be a place that fully abounds with grace, a reflection of His face. We'll build a house full of faith that together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in here will grow, and the whole world will know we are a house full of faith. Together we can make. And when the strong winds blow, it won't fall down. As one in here will grow, and the whole world will know we are a house full of faith. So how do we keep our covenant with Him lasts? For me is to have a personal connection with Christ, and also to put Christ as the center of your relationship. Tiwala sa isa't isa. Patience. And trust. Being on the same caliber in all aspects of life. Most importantly, the spiritual life. As a couple, both should understand that life should be lived one day at a time. Having this hope that Christ will surpass for you the day-to-day challenges in your marriage. Because when you have Him as the head of your
relationship, then whatever trials and struggles you're gonna go through, He's gonna carry you through it and see you through it. Amen. So as the days, years, and even decades pass, you will still have each other rock solid, humbly acknowledging that there is God who is the source of all strength, happiness, and genuine love. How does a husband and a wife bring his family up to God? It is very important to consider the character of a person that we are going to marry can bring us a happiness into our home. Manimpuon, magmanupon sa Ginoo o respeto sa iyang ginikanan. Manimpuon yun. Mga ginagay sa kung sagaway, sa muampo, dahil na masulpad ang problema. Loving and selfless person. And the way you can see it is the way he treats his mom. If he's loving towards his mom, then he's gonna be like that towards you. And only God can help us find those kinds of qualities or character traits of a person. So we should seek God and ask Him to guide us. And I'd like to share from Proverbs 31:30. Favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. The world might be tempting to be trapped with the trends of broken marriages, yet Ecclesiastes 4 verse 9 and 12 says, "Two are better than one, and a threefold cord is not quickly broken." While patiently waiting for Jesus' second coming, hold on to His promises, for He has prepared us a home that will never be changed. Ulat, ulat, ugayaw pagumbol. Ang puloy ang way ka sa hamog. Way kagulog kahadlok. Umayong puloy anan, kay wala na'y kasakitan. Ulat, magmapailubon ka, ayaw nalanggayot pagumbol. Ulat, ulat, ugayaw pagumbol. Kaigsuunan padayon, di magluya sa buhaton. Ug aron atong mangkon ang purong-purong nga dayon. Ulat, magmapailubon ka, ayaw nalanggayot pagumbol. Ulat, ulat, ug ayaw pagumbol. Ulat, ulat, ug ayaw pagumbol. Ang pamilyang lig-on nagmalig-on pinaagi sa lig-on pagkinabuhi o pagsalig sa atong Ginoo. Taliwala sa mga paghulga sa mga dagok, dili mauyog ang pamilyang nagtugot ni Ginoong Hesus mo pataliwala.
For when God is in the family, love is always there. And this love overcomes every imperfections. This love forgives and forgets, and this love understands. And when we understand that without God, a couple is like a body without nutrients and a building without a proper foundation. Eventually, it will collapse. But God alone is the right nutrition that nourishes, the strong foundation that strengthens every couple. Today, join us as we remind you of the love triangle. Not 2, but 3. Only here on Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes, good morning. Wow. And usa ka pribliyo nato karon tungod kay ang atong set bago na. Oh, di ba? Paglao. Kuya Awing, kumusta man atong kahumayan, Kuya Awing? Sa likod nato na kahumayan pero mga 3 months ma-harvest na. So pag-harvest na tagaan ta mug tagsa ka sa bukas. Yes, and we would like to thank those people who made this happen. Yes. And who made this set happen. Wow. And atong pasalamatan. Siyempre, okay na bang anlan? Pwede kayo. Yun. Pasalamatan na to, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much. Thank you so much, sa sir. inyo, nindot kayo na mo karang gilikuran. Yes, sama mi sa mga prinsipi o prinsesa. O, di ba? Basin matingala Kaya pagstorya ni mo ganina, pagtanong ko, puro magnasa balay si Awing. Wow. That's right. Basin matingala. Actually, Panimbaya sa Kabuntagon World has never had a better set than this. Yeah. Alright. Basin matingala itong mga viewers ba nga, basin saan nga show? This is Panimbaya sa Kabuntagon World. And this will be our set for a long time. Diba? Mga paglabasin. And dili nila malimtan na tungod kay ang atong mga naong made in Mindanao ni. Pinoy. May bawon nga kini, Panimbaya kini, mga Bisaya, Cebuano ni. Yes, no? And dili nila kalimtan nga ibutang nila sa ilang heart. Pag open nila sa television morning show sa Sabado, Panimbaya sa Kabuntagon. Actually, paggawas pa lang sa imong dagway, ang pamilyang ligon mo na siya ang naong sa Panimbaya sa Kabuntagon World, Awing Indino. But speaking of pamilyang ligon, natay ipakita. Yes, no? Natay i-prepare. Ang team nato karon Yes. Love or the love triangle. Love triangle. That is very true, no? Dili Not lang 2, kayo but 3. duha. But tulo. Kinsa ka na silang Explain. tulo? The wife, the husband, and of course, the Lord. And this morning, mga kapaglaom, naami introduce sa inyo ha. Mo niya mong gitawag nga, the relationship toolbox. Pero natingala ko, wala man tayo toolbox. Actually, natay printed Yes. toolbox. So, guys, show your tools. Are you ready? Sige na. Sige, ako'y Sige, una. magasugod ko. Muna siya Ate Bing. ang lansang. Asa naman itong camera, Bing? So, muna siya ang mga tools di ay no nga common na ito makita sa atong balay. But this time, tagaan na mog lahi nga mga meaning, mga kapatid. Hatakan nato nag-twist. Yes. Atong twist. So ikaw na No, ba? di na mga twist. Atong i-connect sa hatato mas kabuluhanong meaning. Yes. Ang kaning tool. Kung sa batanon pa mo siya naihugot gamay. Usually mo na siya ang ginagamit kung mamanday ka. So, Kung ang na atong kay mga pandayon karon, ayuhon sa balay. Kini siya ang una, nail. Kani ang lansang nga nagsimbolo sa pagsalig o trust nga mupaligon sa matag kuano magtiayon. Oo, tinod na siya. Lansangan yun dapat. Lansangan. Para muligon. Ang Kay- lansangan gamiton, pagsalig o trust. Oh, yeah. Between husband and wife. Una siya ang Diba? O Thank you, ang Bing. Well sunod. Ang mudok-dok sa lansang. Hammer. Di ba? Magumagin ang lansang o ang hammer or martilyo. Ang martilyo mo ang gugma nga mudukdok sa mga pagsulay nga muuyog sa mga pamilya. Sa magtiayon. O sa magtiayon. Diba? Una siya ang pagsulay. Dili ni siya ang martilyo nga mudukdok kung makasala. Yes. And kaning akuha. Tanawan ninyo sa ni akuha. Gabas. Wow. Kining gabas, muputol ni sa garbo nga maoy hinungdan sa mga bikil-bikil sa sawag bana. Mo ni siya putlo ni siya mga kapaglaom. Mo na ang mga asawa og bana. Bantay mo kay binuang mo putlon mo aning gapason mo aning. Hindi basta ng garbo, mo ginay una ay mo sugnod ba sa dugay maputol. Away-away. Diba ang gabas kung muana ka dugay siya Dugay pero siya. siguradong putol jud. And ang ako, unsa man ni? Screwdriver. Yes. Kani screwdriver, mga kapaglawom, sa relasyon mo ni siya ang pag-ampo nga mo pahugot sa atong relasyon dito sa atong labawong makagagahom aron atong mabati ang grasya niya kanunay.
Yes, screwdriver. Paligo na nga May ako. Bisaya term sa Di po screwdriver. palupig. Screwdriver, basta kay driver, Basta kay maniho. Sige. Ako, di ba ko malupig? Napag ko yung ginatawag nga duct tape. Duct tape. This is the duct tape of acceptance. Yes, mga paglaom, pagdawat, despite our imperfections, flaws, or shortcomings, natay mga kakulian sa kinabuhi sa banag-asawa, this duct tape of acceptance will cover everything. Yang tambunan para madawat nato ang usag-usad. Duct tape of acceptance, mga kapag-aw. Dili na pwede sa asawag banaan, pwede na itabon sa baba. Bakit ano na ito yaw? Pwede na siya itabon sa baba. Lain na tayo. Sige, kagyaw-yaw, ari mo. Duct tape. Dili mo na itong igapos sa mga banang lagan. Uy, masing mo na ilang minunduman, ha? Duct tape of acceptance ni mga kapag-aw, ha? Acceptance na da. Yes. Okay, wait. Yes. Okay, so mga kapaglaom, no, ato dihang nasayran nga ang love triangle, it's not two, but three na siya, tulo. And mga kapaglaom, no, pagkanindo sa atong diskusyon, Yes. martilyo, Ako screwdriver. hammer, martilyo, gabas, Lansang. lansang, duct tape, and screwdriver. So mga kapaglaom, ato gina siya bantayan nga kanang toolbox nga naa sa atong mga panimulay dunay meaning ang sulod na. So karon ning Kabuntagon mga kapaglaom, adto na sabta sa inyong paborito, ang Harana sa Kabuntagon. Atong makauban karon si George Iba Bacabis dinhi sa Harana sa Kabuntagon. The beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed that you are Christ. What a beautiful name it is! What a beautiful name it is! The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. Your name, oh Jesus. You did in glory and creation. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. Your name, oh Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. Your name, oh Jesus. That could not hold you, the vector before you. You silenced the voice of sin and grave. The heavens are roaring, the grave of your glory. For you are reign on life again. What a powerful name it is. What a powerful name it is. Your name, oh Jesus Christ, my King.
again. What a powerful name it is, your name, oh Jesus. What a powerful name it is, your name, oh Jesus. Honey is a sweet, thick liquid made by honeybees. The bees collect sugar mainly from the sugar-rich nectar of flowers around their environment. The smell, color, and taste of honey depend on the types of flowers visited. Nutritionally, honey is purely sugar, including fructose, glucose, maltose, and sucrose. It contains no fiber and no fat. It contains very little protein and traces of vitamins and minerals. However, since ancient times, honey has been used as a food and a medicine because of the presence of beneficial plants compounds. But remember, honey is delicious but still high in calories and sugar. Keep in mind that honey should only be consumed in moderation. Honey is a delicious, a healthier alternative to sugar and high fructose corn syrup. Make sure to choose a high-quality brand because some lower quality ones may be mixed with syrup. Choose only the pure honey. Beware of fake honey. Hi everyone! With me is Maki. Gusto kong i-demonstrate mo yung how to identify kung ang honey ay fake, ay pure or fake. Okay, tama. Para hindi po tayo madaya, tingnan po natin ito. Gagamitin lang po natin yung ating... So, kuha kayo ng kaunti na patak. Patak, oo. Honey. Then, ipatak sa... Daliri. Sa daliri. Ayan. Ito yung mapapansin kapag intact yung... honey, hindi siya bumaba. Bumaba. Pure yan. Pure yan. Ay, ang ganda. Parang laro-laro lang, no? Parang kahit igalaw ko siya, hindi siya malaglag. Tingnan natin yung fake. Tingnan niyo po yung pinagkaiba. Oh, nag-disintegrate na. Nalaglag na siya. Nalaglag na siya. Hindi siya intact, hindi siya nabubo. So, ito po yung mga klase ng fake na honey. Okay, so thank you very much. Thank you po, ma'am. Salamat po. Okay. This is Miss Laila reminding you, pleasant words are as a honeycomb, sweet to the soul and health to the bones. Be healthy. It's a wise choice. Welcome back mga kapaglaom sa Panimbaya sa Kabuntagon World. A few minutes ago, we were talking about marriage, diba? The love triangle. And sa tanang mga manag-asawa o bag-o o dugay na nag-uban, isip manag-asawa, no, kamo siguro na amoy sikiya nga mga opinion may tungod sa pagpalig-on sa inyong pamilya o sa inyong relasyon. So karon usa sa mga couples nga atong ginahangaan, no, makatag silang ideya may tungod sa pagpalig-on sa ilang marriage. Wala ilain kundi si Chief Inspector Jovi Espinido kaban niyang minahang asawa si Ma'am Sheila Espinido. Let's watch this. Ginoo. Kanang pagka dool sa Ginoo, banding sa Ginoo, mo respeto. Wala lain. Imposible sa tao sa Ginoo, o imposible. Ginoo. Mo respeto, nasuod sa Ginoo. Mahimo gyud ang tanan tungod kay ang Ginoo may giuna. Ang Ginoo gyud nga gani daghan nga mga himuon nga murag imposible, labi na sa trabaho ni Juby, gani iyang mga pulis nga ingon nga daghan siyang mga program nga murag imposible pero pinaagi sa Ginoo mahimo niya. Sa dugang pud sa iyaha sekreto sa amo apod among paghigugma ay ba nag-asawa ikaduha lang gid na murag gid na unya kanang palabwanay pagkabuutan mo na mo palabwanay pagkabuutan kanunay gyud ta mo paluyo sa atong mga bana
unsay mga successful ato gyud silang i-appreciate. Tanan nga bahin sa atong bana ato gyud silang ampuan sila. Unya ato silang sabton. Unya tanan nila nga mga activities bisag unsay lain-lain nga mga trabaho sa atong bana dapat naapod ta mo involve og mutabang ta sa ila, dapat naadyo ta pirmi magpaluyo sa ilaha. Suwayin ninyo nga mahimong asawa sa usa ka buwan. Kamoy mo buhat sa gibuhat sa inyong asawa para mo relax mo. Makasabot mo kung unsa di ang asawa. No. Apil pod mo ikaduha mga seminars. Kana na ako suwayin ninyo usa ka buwan lang nga mahimo mong asawa. Kamo tanan makatiman, plansa, atiman sa balay, hinlo, pakaon sa bata, atiman sa imong asawa, imong atiman ng mura kag asawa. Kung bagtik gyud imong asawa, bagtik ang imong anak, fasting ninyo sa Ginoo niya. Para gyud pasundon, be a law abiding Christian. May nampuon ka o obedient ka. Kung naamoy Ginoo kamo duha, mahimong mahiusa mo kay usar ang inyong Ginoo. Tagaan man ka og wisdom sa Ginoo, nga sabton nimo imong asawa, nga mangumpra nga nimo, dugay siya mahuman pagpamalit. Unya sige pili-pili, unya pag mangulit na lang way mapalit. Ang bana, igora man palit dito. Nga. So sabton na imo, kay nakasabot man ka nga mao nang imong asawa. Man masuko man ka nakasabot, madto ko sa day matuta magmulta. Sige day, ikaw say pana pili-pili dia paabot ng panimumaman ka. Ana lang, dili ka magali. Kay mao nang babae. Dako og kalainan sa babae og laki. Pagka mapailogon gid ni duha man gyud ang amoa, palabuan ay tagpailog ha, palabuan ay tagpailog. Kay mura kog buang mag-istorya kog lain tao. Parente busy pod sila, barkada. Mayra sa primero kung ako'y kwarta, maay barkada, kung ako'y kwarta way barkada pero asawa, may kwarta og sawa, pero may gwapa. Di ba? Daghang salamat no, Ma'am Sheila Answer Espinido. Ato nakita nga importante kay sa pamilya nga kay higugma ay gyud ang asawa ug bana. Jovi. Naagi na mga gunit yun. Kay bisan unsay mga bagyo nga moabot, mga hangin nga kusog basta nakagunit ka dili jud ka mapukan ana. Amen. Amen sa laing bahin mga kapaglawom, speaking og mapukan, grabe ka Bisaya, mapukan. Speaking og mapukan, ang atong Panimbaya sa Kabuntagon World nagkadako. And dili kita mapukan tungod kay atong mga correspondent gikan sa Korea, South Korea. South Korea naa sila karon moapil nining ato karon nga talagsaon nga Panimbaya dinhi. Ato sila nga tanawon mga kapaglaom. Paglaom aniya kita diri sa Tebek. Ako di ay si Mimi Agad. O ako si Amilin Balinton. Kami ang host missionaries diri sa Tebek. Mag-tracts distribution na ta. Tara na! Isa sa mo ang aim karong adlaw ang makahatag sa ilaha og paglaom dinhi sa kalibutan. Ug amo ang distribute ang mga tracts nga naa sa mo karon. So amo ang sugdan ang amo ang mission. Paglaom og mao din akong bana. We are a couple missionary here assigned in Korea, and it has been such a huge blessing no nga na-assign mi dinhi kay bisag challenging kaayo ang lugar tungod sa language barrier o challenging pud kaayo ang ilahang attitude nga busy kaayo apan praise the Lord kay naa gihapoy ni dawat ani ug naa gyud gihapoy nahimo nga mga interesado sa ani nga mga books. Lord na mga kapaglaom nga ang atong purpose as a missionary nga ato yung isangyaw sa mayong balita bisan unsa nga ways kay para mahatod na to ang atong purpose as a messenger of God. Amen. Ako po si Janice Aray and ang mission field ko po sa San John 1 Church. Located po siya sa Namyangin
So then, nakijoin po kami doon sa Mission Day ng Quebec, and it's good to be a part of this religious. Ako naman si Cham Marcha from Jongsan, Gangwon-do. So, ituloy na natin yung pag-practice dito. Tama kayo sa amin. Let's go! Sa among mga ways nga makabilin ni kay ang mga tao diri sa South Korea sobra ka busy kaayo, so di kay na makita sila sa dalan. So kung mag-mission day mi usahay, ang among mo musulod sa mga building ug among ibutang siya sa mga mail nila kay aron na-check nila ug mabasa ug I hope nga panalangin ni sa Ginoo sa balang espiritu ug mabasa nila ka in Korean gyud po siya. So, salamat kaayo. Let's spread the word of God to the ends of the earth, to the ends of the earth. Go, go, go! Panimbaya og mga kapaglaom, kami mapasalamaton sa inyong pag-uban kanamo sa ang Mission Day dinhi sa missionaries, maulan man o mainit, kami magmadasigon para sa buhaton sa Ginoo. Para sa iyang pag-abot, dili kami mapangutan-an kung unsa ang among gibuhat sa oras ug panahon nga iyang gihatag kanamo. Sa makausa, ako si Mel Cabilaw, ang host ninyo. Hi! See you again! Thank you so much, Ma'am Mel Cabilaw, and sa atin ng mga correspondents sa South Korea, and also Mr. and Mrs. Winnie Baklay and Mr. and Mrs. Cham Marcha, diba? Grabe, hanga kami sa inyong kadasi. Annyeong haseyo. Annyeong haseyo. Annyeong haseyo. Can I try? Annyeong haseyo. Ayan. Korean. Anyway, dasi kayo mga kapaglaom dyan, no? And we really admire you, and we praise God for your efforts to bring the gospel throughout the world. And mga kapaglaom, we would like to bring you once again Sister George Eva Macabis diri sa Harana sa Kabuntagon. You call me out upon the waters, the great unknown will feed me fair. And there I found you in the mystery, in oceans deep, my fate will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fear, fear surrounds me. You've never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Spirit, lead me where my trust is with the bodies. Let me
my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Mayang adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Sinidapit sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Ako makauban karon ang manya ka partner, George Bacabis. Good morning. Good morning, Kuya. Oo, so imo na sa kung ubanan karon subli dinhi sa Bible Beats. Yes. So nini karon nga pasulod ta nining bulan sa gugma, gisaulog ang month of love. Yes. So unsa man ato ipangutana sa ato mga kapaglaom? Ang atong ipangutana karon kay unsa ang dakong gugma nga gihatag sa Ginoo para sa atoa. Yes, so sa Bible, ang record sa Bible, daghan siya gugma nga gihatag sa matag usa kanato sa mga katawan, pero naagi pinakadako. Yes. So atong sayron karon dinhi sa Lapasan Yes, kung Kuya. nasayod ba sila ani. So ready na ka? Ready. So go. Hi, ang among ipangutana day karon kay unsa ang dakong gugma nga gihatag sa Ginoo para sa atoa. Life. Life. Life mo ah. Sacrifice niya. Sacrifice niya para sa atong mga sala. Kinsa man yang gisakripisyo? Iyang kinabuhi. Wow, good. So kay nitubag mo nami hatag sa inyo ha. Ang dakong gugma nga gihatag sa Ginoo para sa mga kay pag-eskwela kay nganuman. Sige. Without education, dili may mabuhi diri sa kalibutan kay dungat mo sa gasto sa gobyerno, and then nagpasalamat sa may sa Ginoo kay gihatagan mi gugma nga makatarong og pag-eskwela og sakto nga pangutok-utok. Ay, salamat. Sige. Unsa to nga gugma nga gihatag sa Ginoo? Love sa isa ka family, then love din sa Napay isa nga dako nga gihatag sa Ginoo. Love for the child. Ha? Para sa child. So ang dako gyud nga gugma nga gihatag sa kitong pinakadako gihatag niya iyang kinabuhi iyang anak nagpakamatay sa cross para sa atoa. Mo to pinakadako nga gugma nga gihatag. So thank you. Gihatag sa inyo. Thank you. Natoy pinakadako gyud kayo kina pinakaog sa kuan pinakabugat gyud kay gihatag ni iyang anak. Iyang gihatag ang iyang kuan bugtong anak para lang save bitaw ta sa itong mga sala. Amen. Mao to'y pinakadako. Thank you. So thank you kay nakatubag ka. So nami hatag sa iyo. Siguro atong kinabuhi, no? Atong kinabuhi, atong mga blessings. Mga blessings, no? Yeah. Unsa to pinakadako gyud? ang pinakadako ma'am katong gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak para ma-save siya. Oo, mao Ginoo, correct. Correct. Thank you, ma'am. Kuan ang iyang pagkamatay sa cross para maluwas ta. Wow, amen. So ikaw? Adore gyapon iyang gi-sacrifice iyangself para mawala tong sala bitaw para sa tong kanya-kanyang kaluwasan ana. So George, atong nakita din sa lapasan ang nindot ang mga tubag sa atong mga kapaglaom. So daghan nga mga klase nga record sa Bible nga gugma. Pero ang pinakadako nga gugma gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak. Makita na sa John 3:16. Yes. So doon na tayo pasalamatan. Block Music Ministry. And Pastor Doroy sa Bible nga imong ihatag.
atong mga giveaways nga gihatag karon. So daghang salamat George sa imong pagkuyog Thank you nako po karon. kuya sa pag-invite. So daghang salamat. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagatod sa kamatuoran, George Eva Bacabis. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Thank you for tuning in. We are back here on Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, mga kapaglam, you are in for another fun and meaningful delight tungod kay pinasaya ang atong episode karon. You can see there is a wide screen ninyo nga natay mga bisita og si Awing mo paila sa atong mga pinasayang bisita. Yes da. Anini karon mga kapaglaom special ta karon tungod kay dunay tulo ka mga magtiayon nga malampuson ang ilahang kanang magtiayon gani malampuson gina. Nga ni survive sila taliwala sa mga pagsulay nga niuyog sa ilang and dunatay bata-bata, hamtong-hamtong o hamtong-hamtong gamay. Hamtong-hamtong gamay. Dili kay pangka. And makauban nato karon mga kapaglaom, Pastor Robert and Rosemary Abeliardo and si Mr. and Mrs. Jemil Irene Alboro na sila. And siyempre, ang atong co-host, Sir Jamel and Bing Madam Bing Kabahog. And karon da, doon na tayo. First of all, thank you for saying yes. Dili ba sa'yo nung matawag sa'yo rin na ano, pagwapa mo, pagwapa. But yeah, si Jamil, kadagan ng ligaw. By the way, Yup is here to assist the couple, by the way. Okay. And ini karon da, tungod kay pinasay ang atoa karon nga segment. Tungod kay doon na tayo mga sandwich diri and siyempre ilan ning himuon. And ato makita nga ang ilang mga kamot nagagapos. Bind na sila, binded ang ilang mga, nakabind ang ilang mga kamot. Tungod kay na-task silang pagkahimuon. Mag-prepare sila, mag-fix sila og kanang sandwich. Pero ang kamot nga to sa husband, nakahikot sa wala nga kamot sa wife. Aton tanaw. Pero baliktad ay wala nga kamot sa husband, nakahikot sa to nga kamot sa wife. So medyo challenging. Yes. Ato makita nga ang kaminyoon usa gina. So karon atong i-try sila usa begini sila. Liso-liso nilang himuon karon. Medyo i-test na yung partnership karon. Yes. Okay. So unsa himuon nila da? So guys, are you ready? Couples, are you ready? Yes, ready na mo. Okay, they're ready. They're excited. Gusto na naglaway na sila sa kamatis swing sa lettuce. Okay, atong Miss You, palihog ko. Arrange sa atong couple, daring aside. Okay, sila. Mama Rosemary, Pastor Robert. There you go. Okay. On your mark. Okay. Basta kay kabulon mo sa paghimog sandwich, no? Alright. So on your mark. Ready, set, go! Wing, dili mga ayo, Wing, ha? Kaya kani siya da, lisod-lisod gini siya da. Kay... Pero, Miss Yup, nako'y pangutana kang Ma'am Irene. So, Ma'am Irene, what do you think, what's your opinion on doing things together? Kaya ang title lang niya itong ginabuhat ng activity karon is Together is Better. So, let's ask Ma'am Irene kung sa iyang opinion aning doing things together. Doing things together, mo ni siya makanourish sa inyong sa relationship as husband and wife. Kay kanang both man mo grow together. Yes. As nourishing as a sandwich you're making right now. Yes. Okay. Let's ask Pastor Wing. Pastor, unsa common nga ginahimo ninyo sa inyong panimalay? Sa labi na ning to kay si Ma'am sa mahilig mo gini. Naga-join bagid mo kamo baging duha magluto sa inyong panimalay. Yes. Kalipay yun ako ning magluto tungod kay mauning panahon nga mabalik atong kagahapon. Wow! Ano rin, Pastor? Sa kanto na ngayon pa kalima, nagluto-luto mo? Okay. Sa una man God, mauman yun na ang hiling. So, mabalik karon ang kagahapon, maabli. Wow! Pagkarindo. Yes, si Pastor, mahilig yun sa gluto. Best cook ni sa kaysa ako. Wow! Recollection. Yes. So, nanay na human na couple, congratulations. And Bing, Jamil, unsa man ang mga butang ginabuhat niyo together? Hi. Common household chores. Household chores? Yes, yes. Manglimpyo sa balay. So, division of labor or division of labor. Nami assignment. Dili, bay, da. Dili ba ingon dayon dabi nga, Jimel, ikaw lang sa siling dito. Basta nagbasa-basa kang magazine si Jimel ito Jimel, ikaw mo siling.
Nami mga butang para sa iyara na napoy butang Yes. para sa ako rapod nga usually mo jud na among assignment usually Sunday magud mo ang kanapitang nandan sa gagmay pa mi di ba baba nga Baba? nga sa baggagmay pa mi akong among parents get trained sa mga every Sunday muna siya mo ang kanapitang general cleaning sa balay. Yes. So mupod namong na-adapt nga karon nga every Sunday mo nang sa mi kila ko Wing, nabala ka, Wing, kay Murag si Jimel, di mo tingog, Wing. Usa man, Bing. Ano ba na, Bing? Di, balikan na to si Jimel niya. Tingog-tingog din sa Panimbaya, Bing, na si Jimel, wala. Yes, atong balikan si Sir Alboro. So, Okay. bye. Pangutana. Before tama to sa set, last lang, Sir Jimel, unsa ka importante ang partnership in marriage? Okay. So, nindot yun ang magkaubang gid sa mga house chores, sa atong trabaho, even sa field. Sometimes kauban mi sa akong asawa kay nindot na siya nga magkauban gyud para mas strong ang among bonding at the same time ang among pod nga trabaho common kay para dali mi magkasinabot then at the same time ligon pod ang among relationship. Yes, thank you, Sir Jimel. Ni-mention si Sir Jimel og field. Iwas mo daw sa temptasyon. Together good, no? Together. Mabantayan. Ni-mention si Sir Jimel og field because they sell books together. Kaning mga book na ato pa ning basahon tungod kay naay mga tambag bahin sa kaminyo nini. So we move to ato na tangkalon, puspaso na ato no basig ganahan mo magoldingan. So okay ra gyapon. Pwede gyapon o dili Wala bay. problema. Okay ra gyapon. But we are going to invite you to move to our set now. Alright. Pwede mo You likod. Kapit ko makatawag og langga. Ay, pahalata yan lang nga. Dili ang palata kay. Thank you. Maminaw talangga ha. Okay, sige ma'am. Baba. Cute king endearment nila Ate Bing noog ni Kuya Jimel Baba. O, ito pa. That's right. There you go. Natay mga... Okay na ta direct. Solve namin direct. Kauno na ako ng sandwich nila. Kadali lang. Okay, kwaon daw kay makita daw. Dili sa kaunon dyan. Wing, okay. Natay gi-prepare nga actually statements for the husbands and the wives. So kani nga statement dili na siya scripted kay in fact si Jimel bago lang siya nagdagan-dagan og ligo. Naay tayo mga traffic signs para sa mga wives. Ang mga bana mo describe sa ilang wife pinaagi sa traffic signs. Yes. Dayon, ang mga wife po, napod sila i-fill in nga statement that says, I wish my husband would stop blank. Yes. Kung akong bana si Awing, mayin ko, I wish Awing would stop snoring. Dili. But I'm sure they have something good to say about their husband. So we will begin with the ladies. Ladies first. So ato nang ihatag. I wish my husband would stop blank. Let's start with you, Ma'am Irene. So sa ako I wish my husband would stop na matulog bitaw og dugay. Na matulog og sobra kay usahay magud karon sa una kugihan kay siya mag-exercise. Sobra. So karon kay late na kay nang dugay na siya og mataba. So gusto na ako gina-encourage ako siya nga mag-exercise na. Kay para dili magluyay ang body. Tapos siguro kay baklay-baklay sir no, suroy. Kakaan. So wala na. Don't worry, unya sir na maka-explain kasi mo side. Let's go on to Bing. Bing. Okay. Unsa man imong gusto nga habit ni Jamil nga imong gusto maundang. This time in public imo siya. Pero ayun ang mga secret kayo, Bing. My husband would stop kanabitang kuan ka siya into gadgets. Titaw ka na. Pero okay ra na Bing kayo. pageteki. Pero okay ra na Bing kay magkuyog ta. Jamil, picture Jamil. Yes. Picture Jamil. Okay. Kanang medyo pricey siyang habit. Wow, Unsa ba nga, expensive. so I wish But in defense of Jamil, he works for it. Wow. And ito ta ni Ma'am Rosemary. Laban-laban na niya. To Ma'am Rosemary, ma'am, unsa man ang imong sa imong side tungod kay si Pastor sige mangginiglakaw sa district. Unya unsa man ang imong may habit ni Pastor gusto ni maundang. I wish my husband would stop overworking. Kinabalik Kaka-affect yun yan. ang iyang health. Dahil pus ako rin, ma-affectahan po. So,
kuan lang ta mo direct kay bisag kinsa ang mo invite sa iya bisa dili na sa district, dili na sa kadili. Mo nang makaingon jud ko overworking. I don't know kung mo agree ko naman, but Pastor, thank you for the service. Thank you for the service. By the way, ikaw ni direct inyong sandwich. Lamig no tayo. Alright, so let's go to the husbands. Let's start with Jamil. Okay. Katong traffic sign nga mo describe sa imong wife. Which traffic sign would best describe your wife? Okay. Mamili sa ko dere. Kanang stop, dili ka na. Do not enter. Do not enter. Let's show it. Okay. Okay. Do not enter. Sa kinabuhi mo sa magtiayon, na-joy time nga magsabot dyan mo nga, di dyan mo musulod ang mga butanga kay once makasulod na, di naman ta makagawas. Sige na lang tag pangutang, di na lang ta mo-enter dyan ang si pangutang kay kay once malulong ta sa utang, sa budget. Daot na itong budget, Then, kana pong matog mall. Di lang po mo sulod atong mall kay maka-shopping man tayo. Itong wife nga. Wife is always right ra ba? So maka-shopping sa matog mall. Dili na itong enter o guan. Do not enter na sa... Husbands can say no. So, bay, dili na ito may bawan, Bing. Ikaw, Bing, nga, okay, pero sige ka gatong mall, ha? Okay. Okay lang kaya kasama. Mo gani, do not enter sa malls. Okay. Pricey ba yan? Pricey sa Yes. Dito ka, Pastor. Pastor, unsa na imong gipili? Traffic sign. Yeah, Sir Wing, akong gipili ang slow down. Slow down. Slow down. Kay sometimes kung dili ni mapunggan, pura og out of place ta, no? What do you mean, Pastor? Like for example, daghan mga katawhan unya naa sa church o sa publiko unya mangurik og husband. Unya ang asawa always correct ra ba? Lagi. Wife is always right. Pastor, ingnon data nga, kana imong gisuot, di na maayo ba? Ang imuhang kuan nga kanang usbon nimo na kinahanglan ipiting-piting na to na gamay. So, napaabot ka po na. Mao na nga pahinay-hinayan yun gamay kay labi na og daghan nakadungog maulaw biya ang bana. Lagi. Alright. At least consistent sila, no? Si Ma'am gusto niya mag-slow down si Pastor from overworking, and si Pastor pag gusto niya mag-slow down si Ma'am. Yes. Consistent. And karon si Sir Jamel, okay. Sorry, Sir Jamel. Ang akong no U-turn. No U-turn. So actually, I and my wife, we are both partner in the ministry. And my wife right now, siya ang akong leader sa publishing. Mao na nga wala gyud U-turn. So among magkauban mi gaabot sa goal this last year by God's grace naabot ko namang goal. Wow. Karon nga year, so by God's grace walay U-turn, walay diversion sa hunahuna. Focus gyud sa ministry, focus sa work. So mao ni ang among mao ni akong gipili nga traffic sign kay dili pwede kung sa magdaro pa, Sir Wing, dili pwede nga magdaro nga maglingi-lingi sa likod kaya ang imong kuan muhiwi, no? Imong linya. So ako farmer man gud ko kay sa Surigao dako mig farm. Mao na nga kabalo ko sa principle sa pagdaro and sa principle sa ministry, mao pod ang akong principle nga gamiton nga no U-turn, no turning back, straight forward for the goal. Wow. Keep advancing. Okay. Wow. Okay. Well said. Thank you for the wisdom, couples. Last na lang yun ka Pangutana, but we appreciate your thoughts and opinions about marriage, no? Kako, masuluray pa. Dagang salamat kayo. Last question. Para ni sa kada couple. Decide lang mo kung sa'yo matubag sa inyo. Yes. What is the best key to a lasting, or what is the key to a lasting, harmonious, and healthy married life? I think para sa mua is ang Ginoo jud. Siguro you have to pray together, worship together. Namang gyud tay mga imperfection, no? Dili magyud tanan sa magtiayon puro kalipay, naadjud ang kalisod. Naadjud ang kanang naamoy flaws, naamoy imperfections. But you have to be considerate kay dili man perfect imo ang kuan, dili man perfect imong partner. So
you have to be considered and kanang respect sa imo ang partner. Wow. Which being is saying lang that kay partner nimo siya imo na siyang daog-daog no kay banan ako ni siya dili. You have to be respectful sa iya. That's right. Check. Being is saying love triangle. Love triangle. Husband, the wife, and the Lord. Yes. Pastor, Yeah. what is the key to a harmonious relationship? So ang ako nga yabi kinahanglan nga bisan o maminsahian ka kanunay sa imong asawa, imo lang yung dawaton. Ang mensahe kay medyo himo na lang hait nimo ka nga mensahe. music na. Yes. O, himo na music aron nga maglaho tayo mo. Wow. In other words, ako po gipaubos ang akong garbo. That's also an excellent key, Pastor. Thank you. Magpaubos sa garbo. Yes. Gabson ang garbo, di ba, Wing? Gabson. Ang gabas nga maputol sa garbo. Pero di po palabian. Let's move on to the next couple. So, Sir Alboro. Ma'am Irene and Ma'am Sir Irene, Jamel. okay. So sa mo ang key sa relationship aside sa prayer and God, kanang continue to love each other each day. Kanang inarish ba ang faith nga kanang inyo remember nga nung nagugma ko ani nga tao, kanang inana bitaw tapos kanang be in love every day, no, to the person you married. So inana lang tapos prayer, communication, tapos sa marriage pod kay karon man god lately ang mga couples dili na sila kung magstorya katulad sa busy di na magtinanaway sa dagway Wala kana na magstorya. eye contact. So kanang usa malimtan na nimong dagway sa imong partner ba usa Importante rin na dagway. So importante gid nga kanang when you talk you kuan yun. Communication na Eye sincere. to eye, yes. Sincere Tapos communication. daghan pud karon nag-divorce tugod pud sa gadget. So kung nagit sa usay ang mga couple di na mag-communicate bisag isa ra ka bed kay isa-isa na sa gadget. Yes. So Lagi. kung kailangan yun nga kung naa sa Moderation. kuan kailangan siya nga nagit siya kanang Gadgets are limit. helpful, but use it moderately. Okay, wala to. Thank you. Dagan, Thank you, dagan kayong couples. salamat. Thank you sa Sir, inyong wisdom. Sir Alburo, thank you. And Pastor, thank you kayo. And siyempre, Jamel, thank you kayo, Sir Jamel, sa inyong time, sa inyong pagsayo, pag-anhi karon nga gitagaan yung panahon din sa Panimbaya sa Attentive Kabuntagon. kaya itong mga audience din niyo? Yes. Live audience. Naagid sila always. Pakpak sa movie. Gisugo sila da. And mga kapaglawom sa laing bahin, muadto na sadta sa Bible Trivia. Ato kinintanawon. Hello mga kapaglaom, being here. Atong ila-ilahon ang winner sa Bible Trivia Win for a Friend. At the same time, atong bisitahon ng iyang asawa nga na-confine sa usa sa mga hospital diri sa Cagayan. So, let's go! Bye! May buntag mga kapaglaom, dako ko og pasalamat sa Hope Channel 25 kay nakadaog ko sa inyong Bible Trivia Beats tapos nabisitahan po mi diri since na-admit ang akong wife naka-anhi mo diri naka-visit ug naka-offer po mo og prayer so dako kay kog pasalamat sa inyo ang ni-anhi jud mo ni kuan mo sa amoa. Tapos dako po pasalamat nga gitagaan gid mi naay mga gipanghatag pod nga regalo sa nadaog nako sa inyong Bible Trivia o napoy Bible nga nahatag sa kuha. So salamat kayo sa Hope Channel 25 o ginaut untang ang Ginoo magapanalangin sa nagadumala sa Hope Channel sa tanan nga mga staff o hinaut po untang daghan pa nga mga kaigsunan o daghan pa nga mga katawhan nga dawat sa inyo ang mga rewards sa inyo mga gasa nga ipanghatag ug daghan pod ang mabless pod sa inyo ang programa since nindot kayo ang programa sa Hope Channel labi na gyud sa Panimbaya sa Kabuntagon. Daghang salamat sa Hope Channel, more power and God bless us all. Panimbaya sa taga Riverside sa Iligan City, TCYS sa Tugaston Church, Singgit sa Revelation Association o sa tanan nga mga kaigsunan ug batan-on sa sakop sa Everlasting. Also Panimbaya sa Habagat family and sa Dampog family and also sa among mga abtikon nga youth leaders sa Alabi Church si Prince Lloyd Makalaging kauban sa mga youth namo dito. Panimbaya gikan sa Habagat family. My
Maayong buntag mga kapaglamog, happy Sabbath kaniyong tanan, and asap kita sa itong segment. Let's pray today o kinihigyo niya itong gihin alang sa atong iniusong pag-ampo sa 777 prayer. Kauban si Pastor Robert Villardo. Pastor, thank you so much pag-iguban. Ugan niya, Pastor, mga prayer requests nga itong ipiyas itong pag-ampo karon. Una, let's pray for Jerlyn Dampog Habagat, na-admit siya karon sa Polymedic General Hospital Plaza tungkol sa iyang stomach pain sa lower right side sa iyang stomach. Let's also pray for Roslyn Kilario nga napakan siya sa Ilaga ug lain na iyang ginawa. Inaot nga may mo effective ang mga tambal yang ginatake. And also let's pray for Eileen Locaberte, admit siya karon sa Hingog Center Hospital tungod sa dengue. And also Louis Sakal nga naa sa ICU sa Provincial Hospital tungod usab sa pneumonia. And we'll also pray for the plan of having a Mas Amicos by District Leadership Training karong February 22 to 24 sa Naawan sa Miss Oriental. Okay, mga kaigsunan, ato nga iduko ato mga ulo, ang ato nga mga listener, duol kita sa presensya sa Ginoo. Amahan na mo nga langit noon, usa kadako nga pribiliyo ang pagduol diha kanimo, pinaagi sa pag-ampo hilabi na nining adlaw nga balaan. Ini nga adlaw, imo kini nga paborito usab sa pag-ayo sa mga masakiton. Diin, ikaw nagabisita sa mga imong makanakan sa dinhi pakasayuta. Amahan nga langit noon, ang imong balaan nga trono amo hangyoon, nga magabukas ikaw maga kaluoy ni Ma'am Jerlyn Dampo Kabagat. Naot nga ang mga doktor, mga nurses, mga tambal ikaw maga ayo sa iyang stomach pain. Mausab si Roslyn Kilario. Hinaot nga ikaw maloy usab kaniya nga ang virus sa pinakan sa ilaga nga siya maayo gayon. Pinagi sa imong mga panabang, langini usab ang nagaatiman diha kaniya. Amo usab ginaduol sa imong balaan nga trono nga ikaw magabindisyon uban sa gahom sa balang espiritu ang mga programa karon nga gipahigayon Mas Amicos Leadership Training. Hinaot ikaw pakamayo sa maong dapit ilabi na sa safety. Hinaot ikaw panalangin sab sa maayo nga panahon diha sa Naawan, Misamis Oriental. Amo sab ginadala diha kanimo amahan mao si Eileen Lucaberte nga na-admit karon sa Hinguog tungod sa dengue. Hinaot kaw magapakamayo, magabisita ang imong balaan nga gahom ug siya mahatagan sa maayo nga panglawas pinaagi sa mga tambal nga ginahatag sa mga doktor ug sa pagatiman sa mga nurses. Ginoong Dios, tapusan amo usab ginatugyan diha kanimo ang mga request prayer. Labi na si Brother Louis Sakal nga naa karon na-admit sa ICU Provincial tungod sa iyang pneumonia. Hinaut nga kaw magapakamayo labi na usab sa tanan nga mga pasyente diha karon nga nahimutang. Palangini ang mga tambal nga iya usab ginadapat. Salamat gayud amahan ikaw magatubag niini og magahatag og dako nga kalipay sa matag panimalay pinagi sa imong benisyon. Apan kining tanan lauman lamang namo ug matuman ang imong kabubuton. Among ginaampo tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O mga kapaglaom, ating padayon ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Give thanks
heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has come for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give Sure thing, if you're single, you'll be annoyed by the same famous line of people around you, such as, when are you getting married? You're old enough not to get married. Like, seriously. For the whole time you've been hearing these lines, you sure to have shown them your exasperated face already. But let's get into it. Who cannot love being married to the person they love? To the person they always prayed to spend their life with? To that same person they wanted to share meals with? According to Philippine statistics, the total number of marriages recorded last 2017 increases for about 3.6% from 2016. The decrease of marriages in a span of 10 years has changed from 14.4% to 10.6%. The tying of knot is not all about that kiss and stare kind of life. It's like a combination of bitter gourd plus honey plus vinegar. But how should a couple fortify their marriage in this modern world where broken marriages are rampant? Would broken marriages be considered a sin? Let marriages be founded in God's love on a vow of forever, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, ang Kaminyoon isa sa institusyon sa ato ang sosyedad. At the same time, it's also one of the holy institutions that God has instituted for us. And this morning, we're gonna talk about how to protect our marriage amidst mga problema karon sa society, no, awing no. O kauban nato, mga kapaglaom, ang district pastor sa Gusa, si Pastor Robert Tayanes Villardo. Good morning, Pastor. Yes, good morning. Yes, and salamat kayo sa imong time, Pastor, no. And welcome to our new set. Swerte ba? Oo, si Pastor Gyud ang nakapa-break, di ba? Sa GMP nga gwapo kay ato ang set. Salamat sa atong mga sponsors. O, Pastor, no, so istoryahan nato, Pastor. Unsa gyud ay ang biblical perspective aning marriage or kaminyoon, Pastor? What does the Bible say about marriage? Kay ba karon mo magyud na siya, di ba? Na ganitay mga sa mga Bibles nga gipangingon, do not be equally yoked with unbeliever as much as ba katong ingon yung ganat love triangle, di ba? Ang acceptable nga love triangle is husband and wife and God. Mo ra gyud na siya. Oo, but further, Pastor, unsay giingon sa Biblia day about kaminyoon? Okay, thank you kayo, ma'am. Kung imong sayuron ang Hebrehanon 13:4, nagapainomdom siya nga marriage should be honored. No? By all. And the marriage bed keep pure. No? Okay. For God will judge the adulterer and all sexually immoral. So imong makita nga ang kaminyoon sagrado gayud ni siya. Gani Sir Wing, nagpahinumdom ang Genesis 2:18, ang pulong sa Ginoo, nagaingon siya, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. Kay matintal man ka niya, padayon lang ka sa imuha nga personal nga wala kay kapikas, so lisod kaayo. So God knows that. Muna nga kung mahimo malikaya na siya, mabalaan ang imuha usab nga pagkatao.
Unsa may kahulugan anang kaminyoon sa pagkabalaan, Pastor? Yes. Ang kahulugan ni ana, the same time ang Hebrehanon 13:4, no? O kining giingon usab sa Genesis 2:24 nga ingon siya, therefore a man should leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. So usa kini kasagrado og balaan gayod kay gani ang 10 commandments nagaingon siya dinhi sa kaminyoon, you shall not commit adultery. Ayun. So, gi-emphasize. Kaya dili lagi na siya, binuang-binuang ngayon yun. Ba nga, kanang mo, ingon lang, sige minyo ta, di naman ko ganahan sa imo hao nga. Pero karon nga moderno nga panahonan, joke-joke ra po minang uban. Ba, nay uban. Unsahan na siya, Pastor? So, ang kuan ba is, we understand it's sacred nga union between individuals, duha, babae o lalaki. Pero, Pastor, kay naamang yung mga broken nga mga family. How should the couple protect themselves from that? Kay kami wing bag-o para bagyon miya ning institusyon ba? Murag, kani si Pastor, dugay-dugay na kamo ni Gracie, dugay-dugay na pod. Unsa gyud siya, Pastor, ang sikreto? So, ang sikreto lang gayon, sa giingon na ganina sa unahan nga ang triangle, no? Nga ang inyo jud nga relasyon, ang devotion sa family i-emphasize gayon. The family worship, the family altar, every morning and evening. Aron nga ang iyahang pinadala nga gahom sa balang espiritu magahatag og guidance from now and then. Ayun. So keeping God in the center gyud of marriage. Yes. So Pastor, kining kaminyoon nga nabungkag, giisip ba ni nga usa ka sala? Kung mabungkag ang imong kaminyoon, mabungkag usa ka kaminyoon, giisip ba ning usa ka sala? Kay Pastor naman ko yung ngayon nga, dili lang yun may magbulag kay sala ra ba yun na siya. Bahala na lang, nagpunching bag na kakadaba, pamahaw, paniudto, panihapon, o inana ang Pastor. Unsa na siya, Pastor? Yeah, thank you for that question. Kung imo nga makita, now and day, nakita nimo sa palibot nga grabe na yun kaina. Apan, kung imo nga lantawon, makonsidered gayud na siya nga sala. Number one, nag-start yun na din ha nganong nagsulod ka ni ana nga problema. Okay? Like for example sa husband, no? Imong napasagdan lang ang wife antod nga giabot sa ni ana nga problema. Or about sa wife nga nakita na nimo nga dili na maayo, unya imong napasagdan, wala nimo siya mapahinumdumi. Gani mingon si Lord dinhi sa Malakyas 2:16 na nga isa nga I hate divorce, no? So mauna nga makonsidered yun nato na nga sala kung magbulag na gayod. Usahay ang ato nga garbo tungod kay kuan man ka ng tungod manggod niya na everything na adyoy rason nga nagbulag. Apan makonsidered nimo tungod kay sa gagmay pala nga butang wala nimo tagaig pagtagad. And there is counseling man gud ta, Pastor. Yes. No? Oo. Dili siya nimo nga pasagdan nga mo give in na lang ka sa kanang inyuhang kanang problema or tentasyon. Yes. Daghang kay salamat, Pastor. Pastor, unsay ato ang mensahe nga ihatag sa ato ang mga kapaglaom karon katambitawong sa mga mo at musuluray pa si Daryl Luxio pa. Announcement ba ito? Sa mga bag-o pa para ang kaminyoon mamulahutayon dala sa pagserbisyo sa ato ang Ginoo, Pastor. Yeah, of course, number one, kinahanglan nga ingon diha pag-sure yun. Pag-sure yun. Sure yun ka ba? Imo yun na tagaan o dako nga pagtagad nga matured na yun na ba nga desisyon. Ayun. Yeah. Oo. Dili ka tiyaw-tiyawan. Imo hard yun na nga tagaan og dako nga assignment nga siya angayan bagayod diha kanimo. Ayun, baka di gyud ni siya joke wing. Di joke na. Ba dila na siya ingon nga ka feeling na ako karon. Sige ana. Nya ugma mahupas na ako ang gugma sa mga nila. So Pastor, doon na ba kay greetings labi na sa Gusa District ug asa ka nga church karon mo simba? Oh yes. Daghan salamat Sir Wing. Muadto ako karon umaniini dito sa Hillsview. Ayun. Yeah, ako nga pangumusta diha usab sa tibuok distrito sa Gusa tungod kay bag-o pa ko diha karon, no, effective February 1. Uy. Yeah. So karong next Sabat mag turnover mi ni Pastor Libby. So
ako gagi pasalamatan nga naminaw mo karon og I hope nga makabisita ko diha na sa inyong matag kaiglisyan, matag panimalay. Akong giwis nga mamit na jud nako after nga ma-turn over na. Yes, si Pastor ba daghan kay siya mga first sa karon diri sa amo ang set. First po siya pag-umanday sa distrito. Daghan kay salamat sa imong panahon, Pastor, o God bless you in your ministry. Balik-balik, Pastor, ha? O mga kapaglaom, no, ang children are the blessings of the family. Let's check unsa na po'y gibuhat sa atong mga kabataan diri sa Kids Station. Did you know there's a lot of love stories in the Bible? Like Isaac and Rebecca, and Jacob and Rachel, and like Esther. But the greatest example is found in the book of John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. But who do we love? First, love God. Love yourself. Love your family. Love your friends. Love your neighbors. And love your enemies. The greatest example is Jesus. So love one another like he loved us. See you next time. Bye. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Ang umalis o ang dumating, kani atong Tagalog pagtagad karon mga kapaglaom diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago lang ko sa pangalang Mina, single mom of my 1-year-old baby boyet. Bisag love kaayo na ko iyang amahan, na ikasuko sa akong kasing-kasing kay iya ming gibiyaan pagkahibalo niya nga burus ko. Sa akong work na ila-ila na ko si Ken. Responsible kaayo siya og butan. Kabalo siya nga na ako'y baby pero padayon siya sa pagpanguyab sa ako ug hangtod lain love ko sa iya. Nag-uban nami og malinaw ng among pagpuyo ug dinhi ni balik ang amahan sa akong anak. Nangayog pasaylok ug andam na daw siya makigminyo sa ako. Sa tinuod lang gusto nako nga magbalik mi kay siya ang amahan sa akong anak. Pero unsaon man ako nga naa naman si Ken sa akong kinabuhi. Dili pud nako gustong masakitan siya. Please tambagi ko. Ang pagbabalik. Ba, ang umalis na bumalik o si dumating at gusto ding magstay. Yun ang atuang pangutana karon. So, si Team Ken, si Team Husband, si Team Wife. Nagyon ni siya dire. Sugdan na to, Fitz. Team amahan ko, Ma'am Enj. Team amahan ka. Okay, siya na magod ang nanay mo rag kuan sa imuha ba? Connection sa imuha kaya nalagi sa baby. And then, listen mo kayo, magsugod na po ka og lahi ng lalaki. Pero, imuya pa na desisyon. And then, pasabti lang gid ni si Ken kay mutan man siya, masabot siguro na siya. Wow, so ba? Kay na naman daw kuno na, UP. Ako, dili ko Team Ken ko. Team Ken ko, no? So, ayaw pang hinayangi nga ang tinuod nga papa sa imong anak, dili mauna si Ken. Kay being a father is not about biological connection, but being a father is about connection. Dili basta-basta ang gugma nga iyang gipakita sa imong anak. Nga gidawat gyapon mo niya. It's not about biological connection. O da, nakapaminaw ka to ba? Connection. Si Bing. Unsa man nimo ha, Bing? Ako lang is, makigbalik ka anang amahan sa imong anak, dili kay amahan siya sa imong anak. Kay dili manggihapon ko na mag-last. Make sure nga, makigbalik ka niya kay gusto nimo siya o nahigugma pa kaniya. O dapat na ka nang reason. What made you think agibiyaan kaniya sa una? Karon magbalik mo, di ka kanya biyaan og balik? Nangay pasaylo naman, be. Nangay pasaylo na. Kung sabi mong maitubag na, uwi.
Kanang mga laki ha, kanang imuhang unang uyab, gibiyaan kaniya, nibalik. Ayaw na siya pansina. Ino nimo? Pildi ko. Sa panahon nga naglisod ko, niingon kog buros, imo kong gibiyaan. Unya karon ang anak na, nanay lalaki nga ni... Mo aruga. Oh, ni aruga sa bata. Naa siya karon. Muna yun ang pagsinamok diri, pasaylo tika dito. Pero ang bata, wa po nag-ingon og bata, gamay pa o dako. Ay, gamay pa, 1 year old pa man. Paminaw lagi. Siya nga. 1 year old pang bata, pwede ingon yung bata nga, siya mo kuan kay kung sunod tong lalaki, ikaw mo amahan aning akong anak. Oh, gidawat biya siya ni Ken. Gidawat mo. Kanina lang ayaw na kay basin unog time imo siyang pilion niya, biyaan gyapon ka. Wala lang si Joseph Wing. Oh. Okay. So si Pastor, unsa yun ani Pastor, asa siya? Mura ni si Aida, si Lorna o si Fe? Si Ken or si Papa? Papa, ma. Okay, thank you ma'am. Ako lamang yun nga mahatag ana nga tubag. Kung mahilig ka sa pag-rescue, kahibalo ka unsaon ang mga first aid principle. Okay? Unsa ning first aid? Kining first aid principle, number 1, observe the scene. No? So, in other words, imo jud nga klaruhon ang background kining pagbalik. Kung unsa jud ang tinuod nga issue. Okay? I-apply jud nimo unsa why ngano jud ni siya nagbalik and how. Unsa ka important, tagaan nimo nagbili. Okay? So ang ikaduha nga after they observe the scene, dili diretso ka mo desisyon. Shout for help. Ayun. Okay? In other words, ingon diha sa Proverbs 27:5 nga maayo pa ang pagbadlong sa dayag kaysa gugma nga tinago. In other words, shout for help. That's the time nga nakabalo na ka unsay background, imong i-open number 1 sa imong nga parents. Okay? Seek advice. Imo jud nga ihatag diha aron nga ang imong nga decision bililhon. Okay? Naapoy mga pastor nga mga eksperyensyado. Kung kana nga decision maayo bagayon nya makahimo ka dayon og insakto nga desisyon and the last nagaingon do kinahanglan nga muak na ka karon maka-decide ka na tungod kay matured na ang imong pag-research and then ang imong nga decision maayo na at the same time maayo usab ang relasyon nimo sa parents nimo sa imong nga desisyon. Ayun. So, i-analyze ang sitwasyon, seek for experts' advice, and then you act on it. Sa amo ang letter sender, no, I hope natagan ka na mong tambag. Ang pangutana lang yun, ani, asa yun ka na ay peace of mind. Asa yun ang gugma nimo. Is it because of the child's welfare or just because kay siya nag-donate? Correct. Or ang katong nitabang sa imuha sa imuhang pagkalisod. Basin po Ma'am Jill, no? Kay basin na po to siya gidagan ng laing bay, mong nibalik. Ana. Tuyo ba na pag-uyab kay para makita nimo ang quality sa imong partner. Diba? Kay marriage is a lifelong commitment sa istorya pa nato sa GMP. We pray and hope nga matabangan kog kalamdagan ani. And do not forget to kneel down and ask for God's guidance. Ug karon mga kapaglaom sa February kinsa kanay birthday aton tanawon ng mga birthday celebrators. Happy birthday to Paulo Tagarda. Happy birthday! Lawrence Vistel. Oh, happy birthday. Happy birthday. Lemuel John Pitogo. Ma'am Gretchen Villases. Reverend Oriel Dula Rebreb. Happy birthday. Kawano Marico. Lori Moore Casala. Happy birthday, bye. Bye, Lori. John Mark Pumoy. John Mark Pumoy. Sir Pumoy. Arnie Lloyd Navas. Happy birthday. Emma Faye. Carmel. Jose Keith Hinarque, happy Happy birthday. RJ Abisha. RJ, happy birthday. Lorly Sardual. Happy birthday. Marian May and Mary Joy Montero, happy birthday. Ate Megan Hoxon Pumoy, happy birthday. Nimrod Halasgo. Wow, daghanan nila kaayo oy. Napay dugang birthday. Dugang birthday greetings sa among ihatod kang Ma'am Belen of Shoma Corpus. Happy birthday, Ma'am Belen. And napapod dugang ako ang brother Noel Indino and sa iyang anak pod nga yan junior si Noel Indino. So happy birthday. Happy birthday. Bago ta manganta sa ilahang tanan siguro no nalang gyud ko special nga i-recognize. Kagahapon iyang birthday. Actually dito mo iyang ngalan. But no, I'd like to acknowledge my hamster. Wow! Yes. Happy birthday! Happy birthday! Idol! Idol! Nauna na si Yuping
si Bing, ano ko nung fishtail. Kay tanaw lang ninyo siya. Marami ka gwapo. Mao ni ang alarm clock ni Ma'am Angel. Yes. This is my supporter. Hali ba na? Okay, pasensyahin ninyo. He's in slippers kay naagyod siya'y kuan karon. O, suksok daw siya sa ako. Adi na ta maigo. Gaigo na sa kuan. Sige, kantahan na Happy to, birthday. okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Sir Ray. Happy birthday. Wow. Thank you Bago so much, siya Sir. maghatag sa iyang message, magpasalamat lang ko, no? I guess everyone knows, sa katuguban, he is not yet a full member of our denomination sa tong faith. He's not an Adventist, but siya gyud ang pinaka-Adventista sa amo mga kapaglaom. Kay siya gyud na mo po siya kuha, uy, panimbaya na, or imong in harmony, kumusta na? Tigin na ko na siya matukip kung asa na siya gahugot sa iyahang suporta sa ato ang ministry. Idol! Okay. Thank you, Dol. Message ni mo, Lawrence Fishburne, mag-go down ni siya. Bing, kami na po yung Sige, Dol. Sa imong Mrs. Dol. Labi na sa imong buutan nga asawa. Una sa tanan, may buntag, happy Sabbath to all. Yes, nakita na yun ka sa TV. Sige, Dol. And then, kaduha, salamat sa suporta na gihatag ninyo sa support sa akong misis sa Hope Channel. Also, I would like to thank na sa manager na si Og nagpadumala sa Hope Channel na sigig suporta sa tanan na gabuhaton sa akong misis. Wow. Ay. And for that, og sa tanan na membro og mga gadasig sa Making Hope Channel the best channel sa Cagayan de Oro. Salamat. Yes. So, and for that, idol, ikaw mong idol. Happy birthday, Sir Ray. No, once again. And si Awing, naka-greeting. Sige. Yes, mga kapaglaman, ako pasalamatan, Ma'am Cora Wayman and Doc Wayman. Thank you so much sa beautiful flowers and Boss Rex and Madam Jessica Gonzalez. Thank you kayo sa tuwa karon nga set sa imo. And doon ako pasalamatan, The Flock. Thank you kayo, The Flock, sa inyo ang ipadala nga pagkaon karon. Ako pagyagian ganang kadlawon. Mr. and Mrs. Suralta, thank you so much. And si Dia sa United States of America, Chicago. Si Dina Asombrado. Thank you. Thank you kayo, Ma'am Jena Asombrado and Ma'am Mercia Catulpos and the Flock Music Ministry and Suralta family. Thank you so much. Yes, sa inyo, and gusto po na ako pasalamatan, no? Ma'am Rosemary and Pastor Robert Villardo for being here with us today. Mga kapaglaom, ilabi na sa mga magtiayon, ang sukdanan gede sa a happy life is a happy wife hour. Sa mga magtiayon, importante nga, doon na tayo love triangle. The wife, the husband, and of course, the Lord. Mga kapaglaom, atong ang kuno ng grasya gimaya, nga sa langit, kanato gigasa. Bati ako ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Kuya Yul, hello, and Amor, 18 happy birthday sa February 14. Yun. Ugma, tupura na hatagdugang kadasig sa atong paglaom. Sa kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga atong tuburan sa kusog og kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy